Welcome sa Mag-Korean Tabay. Ang atong topic diri ang video kay ang lesson 4 sa Hangugo Pyeojun Gyeoje or Korean Standard Textbook. Ang title sa lesson 4 kay Annyeonghaseyo or Hello. Ang Annyeonghaseyo kay basic Korean greetings nga pwede pasabot kay good morning, pwede pod hello, pwede pod hi. Basahon nato ang unang conversation. Ang unang conversation gisugdan og Annyeonghaseyo or meaning good morning. O gitubag og Annyeonghaseyo meaning pod good morning. So ang Annyeonghaseyo gikan siya sa word nga Annyeong meaning hi, greetings, good morning, good day, pwede pod hello. Ang ikaduhang conversation kay gisugdan og Manaso 반갑습니다. Manaso 반갑습니다 or nice to meet you. Ang manaso gikan sa word nga manada or meet. Ang 반갑습니다 gikan sa word nga 반갑다 or glad. Ang meaning sa manaso 반갑습니다 kay nice to meet you. Pwede pod I am glad to meet you. Ang tubag 네, 만나서 반갑습니다. 네, 만나서 반갑습니다. Or, nice to meet you too. Ang meaning sa ne in Korean is yes. Pero diha sa sentence, gihimo siyang to or nice to meet you too. So, I am glad to meet you too. Ana siya. Pero ang meaning jud sa ne is yes. Ang ikatulong conversation kay giunhan og 안녕하세요. 안녕하세요. Ang meaning sa 안녕하세요 is goodbye. Pero dapat ang magsulti og 안녕하세요 kay ang tao nga mubiya or ang tao nga living, mulive ana nga lugar or mubiya ana nga lugar. Ang tubag sa 안녕하세요 kay 안녕하세요. 안녕하세요 meaning gihapon kay goodbye. Pero ang mga tao nga moingon og annyeonghaseyo kay katong mga tao nga magpabilin ana nga lugar or meaning katong staying person. So kung ikaw ang mubiya or mugawas ka ana nga lugar, ang imong iingon kay annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Pero kung ikaw ang magpabilin ana nga lugar, ang imong iingon dito sa mubiya kay annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Ang ikaupat nga conversation kay giunhan og 감사합니다. 감사합니다. Ang 감사합니다 is thank you in English or salamat sa Bisaya. Ang 감사합니다 gikan sa word nga 감사 or thanks or pasasalamat. Ang tubag 아니에요. 아니에요 or you're welcome. Pero actually, dili jud 아니에요 ang you're welcome in Korean. Ang you're welcome in Korean is chunmaneyo. Chunmaneyo. Pero diha sa sentence, mura naghihimo niyang you're welcome si 아니에요. Or meaning man gud ni 아니에요, gikan na siya sa word nga an or not. But then same in thought gihapon siya diha sa sentence or conversation nga iyahang English translation is you're welcome. Ang ikalimang conversation kay gisugdan og 죄송합니다. 죄송합니다. Meaning I'm sorry. Ang 죄송합니다 gikan siya sa word nga 죄송하다 or sorry. Ang tubag 괜찮아요. 괜찮아요 or it's okay. Ang 괜찮아요 gikan siya sa word nga 괜찮다. 괜찮다 or okay. Ug karon atong paminawon pag-usab ang mga basic greetings and basic conversation in Korean. Pwede pud mo mosunod sa pagstorya para ma-practice ang inyuhang listening and talking Korean skills. 사과. 안녕하세요. 안녕하세요. 안녕하세요.
만나서 반갑습니다. 네, 만나서 반갑습니다. 안녕히 계세요. 안녕히 가세요. 감사합니다. 아니에요. 죄송합니다. 괜찮아요. Ug mauto ang Lesson 4 sa Hangugo Pyeojun Pyeoche. Ayaw kalimot sa pag-comment ug ayaw pud mo kalimot sa pag-subscribe para updated mo sa mga musunod pa nga videos.